and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba. Ona. Thank you, ha. Thank you sa pagpaabot nako. Thank you nga bisan daghan nakagusto nimo kay gwapo ka. Ako pagihapon ang imong gipili nga mahalwen. Thank you sa pasensya. Thank you sa pagsabot. Salamat sa tanan-tanan. Sa tanan nimong gisulti, ang gwapo ra gid ang akong nasabtan. Agay. I love you, Abigail Martinez. I love you too, Andy Moran. Ikaw lang, ukwa na ilain pa. Promise? Promise. Kiss? Unsa? Ba't di man nimo? Bayan na sab sa imong utang ako. Sige na lang, uy. Boy, baya, naunsa man ang naama na sa sawag tawhana? Ay, naiukok sa iyang agtanglo nitog doon. Mitag doon? Nade? Gay! Giyatag ka. Ganun gitumbal man mo akong tiil, uy. Naaga ni uk-uk, naiukok, di ba? Ali, dali, barog na. Sorry. Kinig yung ukuk ka. Ha? Giuk-uk na lang mo din, eh. Nag-unsa pa man na ka din, Andy, nga gabi naman do. Nagtagay lo. Unsa? Nag-inom mo? Ulo. Gatas o kape. Uy, gano man? Paabot sa tungang gabi eh. Gano man? Kay birthday naman ni Abay Abi. Huwat ko. Dili ko magpakaon. Do, pauli na. Di magkaon ng ako tuyo, no? Si Abi man. Di ka magkaha. Kaon di tuyo ni mo. La, si Lolo eh. Di pwede si Abi lang akong tuyo o dili kaon. Unsa maguloy tuyo ni mo ni Abi, Aber? Iya kong pakanon. Ang gaw ka magkahang bata ka. Ay tingsi diha Abigail ha. Lingaw ka uros ka buwag ni amigo ni mo. Sige na. Sod na si mo kwarto kay may ngatog na ta. Oo, olo. Unya na, Abay. Uy! Maya, pugong-pugong man ka. Wa pa na siya kapanghimasa, no? Ha? Oo, wa Usa? pa na kapanghimasa. Dool gamay. Ganun kayo ba man ka? Ay, ganin naram ko din eh. Ganina raday ka din do. Hala, pauli na. Puli. Sa muka eh. Gisabukan ka na ko. Wa. Sa ok lo ba? Ay, sige, sige. Hatod na ko ni pengos pultahan ni tawhana ang bigil kay tingalig. Na, baya i-itsa ko ni Ros Bintana. No, kadaog ka na ko, no? Dili, katako ni mong tao. Taas mo gani ka na ko. Aw, di ka makaitsa. Ay, baya. Pauli na kuno, Andi, be. Do, pauli na. Giyon sa man na ituod to ninyo si Dina nga. Mura man itong nag-uuls pagpauli na. Ha? Giusap din na mo, no? Ayambot lang ninyo. Naguta na magani ko kung nga no. Uy, kadiyot. Si Bugamay, kadiyot. At ito paregon. Kadiya pa kang nagsigig sangpit na kuglolo na. Do, apo ka? Hapit na. Baya. Kamparuson tayo nung kag chinilas. Lakaw na. Abigil, sige na. Ihatod na. Tana, Abay, ihatod ako sa mo. Usa! Uy, kinahan ka, ha? Sige na, lo. Sige na, sud na sa kwarto kay ihatod sa nako si Andy sa ila. Uy, unsa? Agoy, baya. Nakatuon ka nagkabuang si atupangan ni kanahan ko. Joke, ralo. Uy, si Lolo baya. Abay, tanan na. Tana. Baya. Unsa man na? Asalo? Kini? Kana. Agbay. Kaya ba kung miyagbay ka? Nga nung miyagbay ka ba? Kay, abay man, Milo.
Abay, Di ba, abay? Ano, abay? Baya. Ano mo? matamparusan ta naman yung kado ba? Joke na, Loy. Joke na. Di guwang naging ka na. Uy. Dali na kayo ka masuko. Ha? Tana, uy. Ikaw no, sugsugan, tikas tanan, uy. Ari na ko, Lo. Ganyan lang tika gihingin lang. Salamat, Lo. Baya. Sige na, uy, kapoy ni mo. Sige na. Sige. Nyo. Why goodbye kiss? Makitandi kang lolo na. Wala ka diya. Lakaw na. Kay naan sa tos lolo ron. Kay baw na ka ana. Goodbye kiss, ha? Lakaw na pa ni Kara. Masa di siya. Ay, nag-unsa pa man ka. Ah, Ano Awa. nag-ung-ung ka pa man dihas polta, ha? Unsa na? kiss pa ko, Lo. Huy, amiw! Baya. Ha? Na, to ana. Nanglabay lang siya nila. Nay, ok, Lo. Ha? Napag yun ay ka. Lakaw na ko, Sige, ato na no. ko, Happy birthday. Ugma pa, oy. Happy ito mangugma. Kat ko sa inyong bintana, unya, ha? Ha? Unya, ablihi ko. Unsa? Ngisi-ngisi pa man ka diha, ha? Layo na ni. Ngisi-ngisihan ni mo to, ha? Layo na kayo. Ganiha pa mo. At tubang wa pa mo pulik. Wa, lo. Usa? Good night, lo. Sige, lo, kay mangimasa sa ako, lo, ha? Oy, kanahan. Baya, kanahan ni bataan ni. Ay, wa pa yun dito. Magkapagimasa kay mo pa man to, eh. Iyag gisulob. Papalakaw kanina. Baya. Tigit matupag, uy. Katulo na yun akong dial si mo number, ha? Hello, Beauty. I presume ako na. It's the sand. Maka-amaze ang kaputi silang bus din yung kalimpyo. Oh, nanaw kasi niya? Ganina pa kasi mong cellphone. Actually, no. Usas akong best friend ang akong gitawagan. It's her birthday today. Gusto ko mo greet. Aron, dili siya makaingon nga nakalimot ko. Usban ako dahil last na lang dyan eh. Kung dili pa ganit siya mo tubag, I'll stop na. Basta yan busy. 3 hours ang diferensya din o sa ato sa Pilipinas. Alas 9 pasado din o pasado alas 12 na karon dito. Hello! Wait! May tubag na! Hello, Sisi! Finally! May tubag ka na yun! Sorry kay, wako makabantay. Nabisi kong lutong pansit. Kay bawa na ka. Specialty. Gosh! Sorry, wako si mong birthday, ha? Natreat unta ti ka sa gawas. You know na. I know. Nya di sa kamusta ka sa amo kay mahadlo kag malusno. Exactly! Like that! You're my friend, Gyud. Nakahibaw jud ka. Uy, kumusta ang bakasyon? Oh, well, what can I say? Having a good time. Good. O nya, may nailad na sad kadiha. Oh! Grabe sa word, ha? Ila, Jud. Oh, wait. Here. Padunggon ta kasi iyang voice, ha? Kay tingog palang busog na ka. Uy, ayaw. Uy, kay maikog ta. Hey, baby, come. Greet my friend. Yeah, sure. Hi. Happy birthday. Thank you. Enjoy. Salamat. Si Fabby. Di ka naganahan maminas kung tingog? Ha? Kuan. Dili man. Kuan lang, may isulti unta ko ni Fabi. Just a little while. Ganun pa ko nga mamati sa tingog. Ha? Walang sa tingog pa lang, magkapainlove ka na. IMG. Ambit! Hey, ganun gibira man imong kalit ang imong phone. You're harsh. Ni ako si mong kilid. Pero here you are, flirting with my best friend. Can't I? You can't. Why? Minyo na ba siya? No. Then why can't I flirt with her? Because I'm here with you. You are supposed to flirt with me and me alone. Og dili sa kong amiga nga tuwa sa layo. That's exactly the very reason kung nga nung dili ko ganahan og commitment.
I hate it when girls nag. I'm not nagging. I am complaining. Ano? Because you are trying to flirt with my friend. Look, Phoebe, I could flirt with anyone. To anyone. With everyone nga akong ganahan bisan sa imong atubangan. Kay on the first place, why kita? Nagsabot ka? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!